Kita magbatang Alaska, guys. Natubog ng tutoy. Tutoy eh. Sa mata eh. Karon ba siguro katilaw siya glami. Natubog ng tutoy daw kayo. Ba ana bukad-kad ng ba ana. Ano ba? Suko na. Ano ba? Wala ni sod. Wala na naisud oy. Giduaan na. Iglihok ana, unsa man ang takmo? Lah, di mo tanggal. Ukuban ni ayo. Ano ba? So bataan. Ating mayo. Bian. Po.